I believe I can fly. Hi, buntag na sad. Another day, another vlog. So, alas 5 na. Tanong sa ko sa kamera kadali ha. Pass if lang ba? Ano, pero maadto na ko ba sa kanron kay lisod na. Naraba ko tapad dragon masin mabughaan ko kalayo niya. Happy later. So, basakan sa ta. No? Kay aron way daghang yaw-yaw si dragon. Mo ni ang dragon. Pass if tulog pero giniharay mata. Wa may gaway ha. Inanan ang gini. Normal ragod. Bulala na, bulala. Tugtog daw kunuhay. Nakuyawan silang duha si Dan ug si Tabing. Kaya nakanaog ko kidawon. Ay lisod po matugog basakan. Galuto silang bili kaya na sila order. Ug taga-orkita ka ug gusto ka mo ka og malamion nga bili. Kontak lang mo nila na unsa way lain malutuay na na. Kita mo ana. Di kun bili na. Kadlaw na giluto. So before na ko i-start ng video no, vlog nako. I-greet din ako happy birthday Alker Carrion. AKA and now let's roll the clip. Subscribe. Oh, mulaga ta, walo na, igo pa na. Waya, napay plata. Dua kadag ko, tawo. Eh gamay ani isa. Dili, okay daw da. Di masaigo. Wala chika, gahulat remis wala. Martuloy walang yakra. Ora kada ko ni ta. Dah, ya apa-apa eh. Hah? Ambil pa. Kalau ni mga bago no? Ato sa? Dami sa lupisay na basta sakay mo silang kwan, sakay mo silang Luting Cottage. Birthday man ni Alker no. Kaya wa mo ko na orient. Kaya November 2 man mi nang aligo. Advance birthday celebration na ni sa birthday Alker. Od, ayan, mag-search. So pag-search na ko, November 5. Then karon magklase sa mi. Mag-orient mi sa mong klase karon kay dili permahan na mo ang kuan. Clearance na mo. Dapat sulbaron yung tanan kay maski namoy mga salbabida, di gihapon mo butaw kay dapat sulbaron mo nyo hamo kitag in minus m plus 1. Wa pa yung kasulban na na. Paraghan na meron nag-attend sa mong klase. Guys, gahulat bigay na sa highway sa Pisay na pero gahulat ka dahil wala. Buang. Daghan mi karon mag-orient. Look my baby. Stand up. Hi, hi lang. Hi. Welcome to me. Welcome sa gakit diri sa Pisay na ako ni si Marlon Manos sa kapihan. Then nga mo ato man sa akong gakit, sa akong gakit alam ni pahimangno or dinadili dito una. Kinahanglan So ako lang pagsunod dire la taman kay gi-explain ni siya unsay angay ug dili angay bahato no. Ug kabalo mo lang way pag life vest na lang kay in case ug maugdaw na ang imong sakyan na baruto, bangka unsa ba na dagkong barko, dira ka maunsa ug dili kabalo mo lang way na make sure nilang gyud nga naka life vest. Basta maura to.
ug uban pa yung kuan nga dili angay. Basta mo na to siya. Padung na meron sa kuan no, muang sakayan. Adto namin sa floating cottage. Celebrate sa birthday boy. Birthday boy Alker. Si Yoyo? Yo, arigato. Feel the view. Kadang iko kita ya. Dara ko man imong jacket na dungoy. Ayo, dako kayo ko. Welcome to paradise. Hindi ka balong mulangoy. Mag life best. Hindi mo ka balong mulangoy. Kita tong walay niya. Why forever? Pa, ilak yung kuan pa. Ilak. Balik ma basin mo tubag nimo. Kadiri ka. Call. Iya, dahil sa pagkasa. Katagasa na ka call. Taga-kuan, taga-orkestra, sir. Unsa may nakaayos diri sir? Ang mga nindot ka siya view, tas murag makarelax ba sa mga problema ni mong bitaw. Nga na siya, gibulagan kasi mo iyab sir. Wala, na-break kami. Na-break kami. Ya, tu kanan ya Titanic ya. Asa itu turing bawal bata dire. Grasya panalangin, ituan nga gikan kani. Maluoy kayo mo ning panalangin. Nakita ang buhat niya. Matag ang kagayan grasya panalangin. Ang kalinaw sa pamuyo among pagkakita karon naman. Ikaw upat sa matag sa kanan. Dili kay sa usaman kanang siya. Grasya panalangin namong madawa sa ngalan sa mong Kristo. Amen. Happy birthday. Happy birthday! Kinakaw na! Sige, blow na candle!
nagatanggob nga. Ala, Yuya! Arigato! Suntik lang vlog ite! Suntik lang vlog, asa niyo yung vlog ite? Kana kay Lorenzo, abri na. Alright guys, namin ko ay Dari abri. Nanay Perlas ba? Plus ng mulawan. Welcome to my guys. Ay ko, yan ay ko. Naon tagbalot. Okay, unboxing na na mga kuha na. Balot pa Please tag me in Facebook. Unboxing swake. Balot mo. Fresh from the city, so dito tayo nga. Miss kayo. Buhay ka din mga bata agi guys. Hi guys, this is Tahong. Tahong. Tahong ako kanina eh. Sabaw-sabaw ano ba oh? Sabaw ni ba? Ako ang nilaglugot kanina. Yo, arigato. Hi. Nangoy ka? Kana Lorenzo ba? Abri ba kay nanay so ba? Wow, maliyok sila. Ilaw mo na, makilaw mo lang kung ano, kanang pay-pay. Lato ka. Samul ko. Tunok na ng tuyok. Gede. Mo din si Sonny guys. Unsay feeling nga naligo mo? Unsay feeling sa naligo? Barat, ikaw kit, unsay mo ma-feel na naligo ka? Ha? Ano, okay? Ano yung mapili mo? Ikaw unsay ma-feel nimo nga naligo ka? Basa. Punta ka naligo. Ha? So ako na day ang kan OG Ducks Little Ducks. So muna yung nangaligo guys. May bata na to guys. So, ayun. Hindi pa lang sa feeling vlog. Mga dunya nangaligo mga dunya. Uy, nagpanti daw ka, Lord. Birthday boy. Ako na lang.
Lahat pa si... Siyang siyang o, siyang siyang. Yo. Yung anak-anak ko. Hi guys. Pulot lagi ka man. Buwan sila. Pulot na. Basi guys. Ayan, dali, padulong mo tayo. Dito, may dual biscuit. Ito, yan ang pangpunta.